Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta manghigala na ng atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Bino adlaw na usab karon nga Lunes, Lunes na Martes. Pitsa 27 na kini sa bulan sa Pebrero. Pebrero maghigala tuig 2024. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay, kaya ko pa dahil wala na ko problema. Ikaw Mr. Cheng, wala na ko problema, padre. Kamunta na din na mga senior citizens, kumusta naman? Ang hinaot ko nga nakatumar na mo sa inyong maintenance ha. Tumaragin ang sigurado na naunya kanang mga resita sa doktor tumaron gina ug unsay isulti sa doktor kabahin nila nga to ang laging panglawas mutuman lamang kita ha mga fellow akong mga kauban nga mga senior citizens senior citizens. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nato dahil nga timbayaon ug ko sumayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata. So, kumusta na? Kanatong tanan mga higala, no? Naghinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskais panglawas ni ining kamudtuhon. Okay, no? Okay, no, so padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa atong listahan, no? February 27. Kumusta na, no? Ang ato karon nga santo walay lain kung dili sigon diri sa atong listahan. February 27, mausi San Gabriel of Our Lady of Sorrow. No? Saint Gabriel of Our Lady of Sorrow. Si Saint Gabriel of Our Lady of Sorrow, usa kini siya ka passionist priest. Unya puno siya spirit of prayer ug aduna gyud siya gugma alang sa mga kabus. Unya aduna siya consideration of the feeling of others. Unya exact observance of the passionist rule or as well as his bodily penance, always subject to the will of his superior. No, made deep impression on everyone. Died of tuberculosis and canonized in 1920. So ingon niya na, no, maayo kayong tawag ni si San Gabriel of Our Lady of Sorrow. No, gani ang iyahang nabatunan nga kaayo, kanunay gyud nga hinumduman sa katawhan. No, so karong adlaw mga higala, hinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Gabriel of Our Lady of Sorrow. Abino are kita manghigala sa ato ang CBCP News. EDSA Shrine gipangayo nga mamahimong National Shrine. Mao kini ang panawagan karon ni Father Jerome Siciliano, ang rektor sa nasangpit nga lugar. Sa kasamtangan giila karon ang shrine nga ang EDSA Shrine nga usa ka Archdiocesan Shrine human nga natukod kini human sa matud pa EDSA People Power Revolution. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan og malungtaron nga kalinaw sa nasod sa Ukraine. Nanawagan karon siya sa nasod sa Russia nga hulungo na ang pagpangatake sa nasangpit nga nasod aron makabatagamtam na ang mga katawhan sa Ukraine sa usa ka malungtaron, no? Malungtaron nga kalinaw. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon
ug padayon kita manghigala sa ato nga mga pagpangalagad. Bino ato day nga timbayaon usab no ug maayong mudto ang tanan nga mga kaparian lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya karon. Of course ang akong gawiks din sa tungkora paroko din sa kining Kalumbuyan no si Reverendo Padre Christian Durango. Gusto da po sa secure no. Kumusta na akong classmate din si Reverend Father Obing Masyon. Kumusta na no Father Budi. Bra sana Bordik. Ang tawag niya na ako kay Bordak man ako pag Bordik kay ano. Nalano may ngunto na sa ato ang maabtikon usab nga kora paroko din sa lungsod sa Larena. No, sa mga kaparian din no. Si Father Jerry Flores, si Father Rani Colina, of course ang pinaka-dako diha ang pinaka kining gitawag nato og senior din si Monsignor Larry Katubig ug benusab si Monsignor kining Ramon Duran no nga to ang vicar foreign din Kumusta na no nang hinaot kita nga ana gyud sa Kapiskay Panglawas ang atong mga kaparian din sa isla sa Siquijor. Kamo pa mga Siquijor noon kumusta na no? Nakaana ko na sa Siquijor dugay-dugay na katorang nag-meeting mi. No, pero sorry ron gihapon ta din ako karong kuan makalugar ta manghigala. Nahala no, may mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Abeno ari kita sa atong ginagmay Jolo joke. Abeno nag-istorya gihapon kini si Busting ug si Pikoy. Koy. Subensig. Saan dagoy aning akong asawa na nambuk na magnayo na nambugat na kaya sa akong tanaw. Bubo? Sa dagay maayong exercise ani niya. Maayo siguro, horseback riding. Anong sakay kabayo ba? Maayo man daw na. Sige, atong sistingan. Pagkatapos sa usa ka semana, nakita na usab si Busting ug si Pikoy. Unya, Kaanting, naniwang imong asawa? ha? Di ba, katong akong tambag nimo gitumad ba niya tong horseback riding? Unya sa mananiwang imong asawa? Ay, naniwang, oy. Maayo. Naniwang ang kabayo. Mo. Ang imong asawa? Wala. Ang naniwang ang kabayo. Kaya nabugatan siguro. Kitambok ba akong asawa? Joke ba yun? Joke na daw ito. Mabilain. Nala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Labi no, ari na kita mga higala sa ato ang kining catechism. Pangutana, when is murder acceptable? Okay, no? So, kanus aman mahitabo nga ang pagpatay makatarunganon. Ayan, no? Abi no, kining murder sa CCC number 2258, human life is sacred because from its beginning, it involves the creative action of God and it remains forever in a special relationship with the Creator who is its sole end. God alone is the Lord of life from its beginning until its end. No one can, under any circumstances, claim for himself the right directly to destroy an innocent human being. Kato pa, kini bang kinabuhi sa tao, sagrado gid ni siya. Tungod kaya ang naghatagod ni ini, ang Ginoo man gyud, no? So, walay bisan kinsa nga pwedeng makakutlo ni ini under any circumstances. Pero sa CCC number 2264, there will be exceptions. Exceptions, self-defense. Kato pa, kung mamahimo nga justifiable ang murder, no, kining gitawag na itong pagpatay og tao, kung bunga kini sa panalipod sa kaugalingon. Self-defense. But if a man in self-defense uses more than necessary violence, it will be unlawful if he repels force with moderation. His defense will be lawful. Sa ato pa, kini dahil self-defense, wala po na nagpasabot nga
gamitan po nimo kanang bitong kuan gyud ba kanang pagpanalipod na Diyos ka og galingon. So kutob sa mahimo, igo-igo ra gyud, moderation ra ba. Of course, legitimate defense according to CCC number 22265, legitimate defense cannot only be a right but a grave duty for one who is responsible for the lives of others. The defense of the common good requires that an unjust aggressor be rendered unable to cause harm. For this reason, those who legitimately hold authority also have the right to use arms to repel aggressors against the civil community entrusted to their responsibilities. Ato pa, kini self-defense ba kanang pagpanalipod sa kining kaugalingon o pagpanalipod sa katawhan, dili day kini usa ka matod pa diri, no? This is not only a right, dili lang katungod kundi usa gid ay kini kakatungdanan. Ilabi na gayud sa mga tawo nga naa sa katungod kining gitawag natong authority. Sa ato pa kung panalitan person of authority ka, unya dili nimo matud pa buhaton ang kinahanglang buhaton mo ang pagpanalipod sa kinabuhi sa uban bisan pa kung ingon niya na kadagko ang imuhang kanang katungod, dako po na siyang sayop. Dako po na siyang sayop. Nga naman, tungod kay ang matud pa, ang katungod sa pagpanalipod sa kaugalingon, nagpasabot usab ka na, nga labi na kung naa ka sa katungod, kanang person of authority ka, nga imog yung paningkamutan, nga mapanalipdan gidusab ang katungod sa ubang sa mga tao. Klaro? Hala, no? So, muna ha? It is lawful kung self-defense o in protection for the common good. Okay. Another question tamang higala. What is the Catholic Church teaching regarding signing a prenuptial agreement prior to getting married? Kini bitawng doon na may mga prenuptial agreement nga batonan kana labi na gayud niining mga kana bang kini bang mga milinyoon ba nga mga biyudo o biyuda, no? So doon na gyoy ang uban gusto doon ay kuan kining gitawag na to og kining prenuptial agreement. Matod pa diri sa Canon Law 1102, marriage cannot be solidly constructed subject to a condition concerning the future. Exceptions cases na permissible in a situation where a widow and a widower are getting married, both having children for their first marriage. A prenuptial agreement is legitimate in order to determine what assets are associated with the inheritance rights of its children. Sa ito pa, kanang ordinaryo nga prenuptial agreement, di na siya valid. Pero kung kabahin na gani sa kanabitang panalitan, ikaw biyudo ka, biyuda po, kinahanglan gid na og prenuptial agreement aron nga dili man kagubot unya sa panahon nga manag-ipon na mo kay mag-inilugay man unya na kun unsa mga inheritance ingon niya na, no? So mo na yung mga pipila sa mga exceptions nga pwede ra ang gitawag nato prenuptial agreement. Okay? Klaro? Nahala, no? So dinhi na lang una kita kutob ha. Kumusta naman mga higala, no? Ato na nga timbayaw og may munto usab ang atong mga kaigsuonan nga naminaw kanato sa kabukiran. Labi na gayo din sa Bindoy, Manhuyod, no? Ayungon, tanan, no? Din ang mga lugar nga ako labi na gayud kat ako mga na-assignan. Kumusta mo din ha sa kining mga kaigsuonan do din sa may Tabang, din dapit sa may Pagatban, dapit sa may Lapakon. Kumusta na, no? Ang kanabitang Suderio family. Kumusta na, no? Milicio Suderio. O gingamanusab sila si Malin, dagan pang Riza, dagan pang ano, si John Phil, dagan pang usab din ha sa may Malabugas, no? Kumusta na nga atong mga kaigsuonan din ha sa may Malabugas? Kumusta, no? Naginaot ko nga nindot na gyud kaayo karon ang inyo bayawan ang inyong kapilya
Ang pag-adto na ko din na inyo naman itong gipagwapuhan. Di na po na pitch may umod. Kumusta? No, padung dito pa ko na-assign, gisugdan-sugdan to na mo. Karon siguro, pinakagwapo na kini mga kapilya. Daghang salamat ug mayong mudto, Pilipinas!